usa sa mga imahen or images sa mahal nga birhen sa kasakit kanang dunay espada nga aming tusok sa iyang dughan, kay mao man na ang gipanagna ni Simeon nga propeta nga mutusok ang kasakit sa kasing-kasing ni Maria murag espada niya. Ang atong simbahan dunay gi-identify nga pito ka kasakit ni Maria. Nahibaw ba mo kaning pito ka kasakit? Wasad ang sa ta mahibaw ta nga sige man taglikay sa kasakit, hindi kita kahibaw. So doon na kuno'y pito ka kasakit si Maria nga murabag samari sa mga grabe niya nga kasakit. Ang una, ang kadtong kaning gisulti ni Simeon pag presentar dito sa templo nga giingna ni Simeon kining bataa supako ni istanan mga tao. Sakit baya nang magkugos kas imong bata unya ingno nakadaan nga kaning bataa supakonon gini. Ana perti maganing pangga ni mga inahan dinis mga bata, isayaw-sayaw gina nila kay di sila gustong muhilak, pero kanang sultihan ka nga kining bataa bitayono ni sa cross, supako ni sakit sa doy niya. Ang ikaduha kuno kadtong gipangita ni Herodes ang bata kay patyon, motong nanagan sila ngadto sa Ehipto tungang gabi, bakwit sila. Sakit-sakit kinang maghunahuna kang ang imong bata wala pa kaabot og 2 ka tuig na anay nangita nga mga hari, mga sundao aron putlan siliog. Unsa kay imong batio no? Isip ginikanan nga ang imong anak gipangita sa mga leader, mga hari kay patyon. Sakit kay na. Cute kay nagnaong ang bata nya putlan las liog, di ba? Ni katulo ko no kadtong nawa si Jesus, tulo ka adlaw nilang pangita na nagtuo na Diyos Maria atong si Jose ani kani patay na gitong bata kay patyonon ko to. Sakit sa nang mawag-an tag-anak. Pero ang kaning ikaupat ngadtos ikapito mo ay grabe. Kaya ang ikaupat ko no, mao ang katubang nag-istorya sila katong pagkadagma ni Jesus dito sa cross nga niduol si Maria. Kuano sakit kay na magtanaw kasi imong anak nga naglisod naglakaw niya gidakdakan pag is cross, patid-patiran pag is mga sundao. Ganahan mo na? Bisan patingaling buango ng imong anak niya kulatahos yung silingan niya bisag nagkakamang-kamang na patid-patiran pag yun. Butlang pero giduol ni Maria dili aron masuko, iyang giduol si Jesus aron dasigon sa pagpadayon niya. Dayon ang ikalima kadto nagyong nagtan-aw si Maria nga nagbitay ang iyang anak sa cross niya, nagbarog siya diri sa tiilan kana nag-anam na ginagkagrabe no. Saman ganahan mo ana imong bana kamong mga asawa, imong bana bitayon sa cross, okay ra? Usahay mo ingon ka okay ra gyud ko padir gisag karon dayon ana ka, pero anak murag maglisod jud ka. Isip inahan bisag unsa ka salbahi sa imong anak no, nang ang katapusan kuno mahigugmas anak mao gyud ang inahan. Normally ang amahan usahay ingon ay papatay na buang nako, pero ang inahan musikreto ginag-amam sa anak no nya. Ang ikaunom kadtog yung pagkuha ni Jesus gikan sa cross niya, gisapnay ni Maria nga patay na nga bang musapnay ka sa imong anak nga wa nay kinabuhi perting sakita na no. Ako man sa ko'y anak, di man sa ko mama, pero kamong mga mama imagine ko no, labi na gyud ko nang imong anak porting buutana niya namatay. Kasagaras maginikanan mo ingon ako'y una dong, ako'y una day nganong ni una manong kag kamatay.
Ana. Nga ang katapusan kunong kasakit ni Maria kadtong paglubong ni Jesus kanang isod na ngadto sa lubnganan bisan gani dinhi sa ato kanang naay mamatay dinhi simbahan ay kanang inigdayon gyud nga bendisyon sa pare kay human na hapit ang misa anha gyud hinilakay maayo naagi uban murag og makuyapan pun-an pag ginaigabot ngadto sa sementeryo kadaghan naman gyud ko naka-blessing og lubong sos inigdayon ng lunod na agi magsigig hilak agas gong sipon laway abot nga rin siging hilak ako kaayog yung isod og apil nga tulubnganan unsa jud kani mo kuyog ba gyud kani siya nga nalubnganan pero tungod lagi nas kasakit lagi sakit ba kanang iniglunod na ngadto sa lubnganan pero kining tanan gidawat ni Maria nga dunay gugma pagtuo ug pagpaubos mo nang nadawat kini niya tanan tungod kay doon naman siya pagtuo nga ang Dios mubanhaw sa iyang anak. Doon na sad siya gugma sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Og labaw sa tanan, doon na siya paglaom nga magtipon ra sila balik didto sa langit og pagka mapaubsanon nga mudawat niini. Mao na kita wa gid unta tay gitawag og kanabitang magdepresyon or ma-stress aning mga kasakit kun mosunod lang ta ni Maria gilingay mong tupad ing nawa karon ma-stress ing na siya na wa ka bugati wa ka mag kanabitang kanang ma-stress ka ba nga mura kag magsigana ba mao palay pag mata ini kabuntag ana na bugat man na kada bang inig mata nimo na anang mga utang makita na nimo ang mga bayronon ana mga baon sa imong mga anak nya wa nagi kay hapit makuot magsigig imong anak man ara ba may bayranan kay sugod sa klase pati mo nang daghanag bayronon ma papaliton ra ba mi ani na nasang listahan sa mga bayronon mga palitonon sos may di ba mao na usay mo sangko sad mo nga rispare inig-ingon pader na daghang nangita nimo mo ana sang pare nanong iapil-apil man ta ni mga buhata o mangita magbuhat og anak karon lang pag dahil akong so diri diha na nanuktok pag-abli estudyante akong baon yati ra murang sa nunig anak na kusgawas mas stress ta pero ayaw ka stress ang gigamit ni Maria matod pa diri sa atong kani-ganing salmo atong tubag sa salmo sa to luwasa o Ginoo luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma hibaw Dios Maria nga gihigugma siya sa Dios kahibaw kay si Maria nga ang Dios di gyud mobiya niya og misalig Dios Maria og mituo nga ang tanan nga mga butang nga maayo ihatag Dios Ginoo sa nahigugma ngadto kaniya monas Maria sige lang gyud siya padayon mao ni ang atong untang buhaton diri sa atong unang pagbasa gidescribe si Jesus giunsa ni Jesus pagdawat ang iyang kasakit o kamatayon kining kinaiya ni Jesus maupod ni ang kinaiya ni Maria sa akong hunahuna o gidungan patog lansang si Maria o si Jesus sa cross dili sadto si Maria mulahi ni Jesus unsa may kinaiya ni Jesus didto sa cross matod pa diri pagdayon kunong lansang niya sa cross nangiliupo si Jesus ngadto sa iyang amahan uban sa makusog nga pagtuaw kay nasayod siya nga dunay gahom ang iyang amahan sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon mo nay first
Kamo nituo mo nga maluwas tagikan sa kamatayon pinaagi sa Dios. Tuo mo dili. Di mo mo ratol, iniglinog, di mo managan, inikasunog, di mo managan, sagit-sagit. Ratol. Og dituo ka nga ang Ginoo makaluwas nimo gikas kamatayon, mo na si Jesus igo rang nituaw, amahan ko kun mahimo kuhaa kining kupa gikan kanako. Pero matud pa dire, tungod kay mapaubsanon og buutan man siya, gidungog sa Dios ang iyang pag-ampo. Pero giunsa man pagdungog, gipadayon sa amahan ang pag-antos, kasakit o kamatayon. Pero unsa may gihatag sa amahan, ang kalig-on sa pagdawat sa pag-antos. Kadto diin kamatayon na gituaw ni Hesus nga amahan ko luwasa ko niining maong kamatayon, dili dito kamatayon sa lawas. Ang gituaw ni Hesus nga dili unta ko, ang ako untang kalig-on nga mudawat sa pag-antos o sa kamatayon, dili unta mamatay. Kanabang magpabilin siyang buhi lig-on nga mo dawat sa kamatayon o sa pag-antos o sa kamatayon. Kay kung mamatay na ning atong kalig-on mga igsuon, mo reklamo na tas pag-antos o sa kamatayon, makasa dayon ta. O kanang sala, mauna siya tinuod nga kamatayon. Kuha mo? Sugod karon mga asawa nga nag-antos sa bana, ang iampo ayaw ing nga Ginoo, wag ta nga in taon ni akong pag-antos, mabag-o unta ning batasan sa akong bana. Ayaw na. Ing na hinoon Ginoo, dili unta mamatay ang akong gugma ngadto sa akong bana nga mipaantos kanako. Nindot na. Gilingi ay mong tupad na ganahan ka ng klasihas pag-antos, pag-ampo. Bitaw. Kanang imong anak misuyop, imong anak nihimog krimen, uwaw kayo. Ay pagsigampo, Ginoo, mabag-o taning akong anak, muhunong na unta ni siyang bisyo. Ayaw. Ang iampo, Ginoo, dili unta mawagtang ang akong gugma o pag-alagad, pagdawat sa akong anak, bisan pag iya nang gibuhat ang tanan nga mga kaulawan, tanan nga mga bisyo ni ining kalibutana, dili unta kumuundang sa paghigugma niya. Di jud ka kapamalikas, dili jud ka magsigigyaw-yaw. Tawan, okay mo na. Ako bitaw, kanang juterang halin sa tong slat, ang ako yung iampo, Ginoo, dili unta kumuundang o ma-discourage sa pagsigig padayon o baligya sa mga slots. Sustenir gito pila na gudron katuig nga sikog baligyag slot. No. Pila na? Tulo na katuig. Sige kog baligyag slot. Baga na kay kog naong sigig pamaligya. Usahay baya, sakit-sakit baya ka na maghunahuna at ang mahurot unta niya di ay. Pero sige lang. Tanawa unsa may atong nahitabo karon. Ang atong slots niabot ng atong halin og sa Holy Pads nga slots katong para sa National Retreat for Priests karong tuiga. Ang Holy Pads nato niabot na ang halin og 24,098 ka slots. Pakpak. Sige maginig os-os. 75,902 pa ang available. Noon og inyo gining palitan og tagsa kaslat lang kada adlaw bisag kada semana kitang tanan nga mga nahigugma sa Ginoo, kamong tanan nga musimba sa akong misa online or territorial parishioners og mamalit lang yung tagsa kaslat kada semana 100 raman gini, wag tang gining atong kasakit, no?
Muna iampo sa na ninyo sa Ginoo, kamo bitang makabati, inig-ingon ako nga palit mog slat, unya murag ang imong kabalaka mo patigbabaw, mo ka, uy, di sa kumupalit, uy, kay unahon sa ninakong akong mga bayronon, unahon sa ninako ang akong mga gani-ganing panginahanglan. Hinaot unta makaton sad mo sa pag-ingon, amahan, liguna ang akong pagkamanggihatagon, nga bisag wa na ko'y gikaon, mupalit lang yapon kog slat. Ana, no? Haluya kay mo mga naong. Di mo ganahan ang pag-ampua. Kanindot, ana. Ginoo, mupalit unta kog slat, bisag wa na ko'y ikapabaon sa akong mga anak. Yang inyo sa mga anak, matakdan sad murabag si Maria, nanakod na tong Hesus, si Hesus nanakod ni Maria. Ingon sad ang inyong mga anak, Ginoo, malipay unta ko nga wa ko taga-igbaon sa akong ginikanan kay gipalit og slat, maglakaw lang ko sa akong padong adto sa eskwelahan og inig uli. Di ba? Kanindot ana. Kato naglakaw nyo mga anak kaysa magsigig sakay ana mga motor, sakay gid anang sana kanang balhabal ba o kanang sana mo sa tricycle o may tricycle nato diri. Inana mo antos ba og lakaw. Malipay ko ani mga bata dinhi ako makitaan, mga estudyante kusog ay mulakaw ini pamuhi ba, makitaan ako to ana dito sa unahan galakaw kusog ay lakaw ba nako kani po pariha gid nako sa una ni pamuhi hinay pa tumulakaw diha sa duol sa eskwelahan kay lain man tan-awon paspas lakaw. Igabot sa unahan wa na kayo nakakita, bulhot tayong lakaw kay layo pa kay lakaw nun. Mga 3 pa ka kilometro, baboy gogyog lakaw. Kusuga lagi. Kadagong gikan sa CIT dito sa may tabuan. Ako ginang nasukod iniglakaw padong at Guadalupe. 40 minutos. Tuan ako dito sa amo. Niya kung maghinay-hinay kog lakaw, moabot og 50 minutos. Pero kusgog lakaw, na tuan na dito. Usahay pa gyud, wa nagibawon para ugma. Lahos pag yung lakaw nga tos kahugan 6 kilometers. Abot ko dito ngit-ngit na mga alas 7 na sa gabi. Tagaan sa dayon kong mama antong iyang kuhaon nga sinsiyo gikan antong iyang panyo nga gibugkos ba. Gibutang atong basket nga 40 sa gyung donotona plastic nga basket gisabong sa sagbayan. Kuha din ini kakaadlawon kay kalas 4 kaadlawon mata naman sa ko kay mulusad na sad. Tagaan dayon kong mga usahay 5 pesos usahay labing dako 10 pesos ngako sa taong mga iyaan kadto si sunod ni mama manding sina dalaga man sa to nga gulang igagi nako sa ila kay agianan man akong ilang balay unahag jutay sa amo maglingkod sa pantawan igagi kuari idugang ri diha. Punan sa kunya usahay 7 pesos usahay 8 pesos alipay na kay kuana dagan din nga rin padong siyudad basa ko kay ko inig abot nga rin sandayong kanang 6 ka kilometro ang 3 ka kilometro suot anang naan kaning kuan kakugnan nya ikabuntag yamog kayo hilamos pa ko sa mga bahay kaka o kanang mga kaya ako pa may nag-unag lakaw pertig yung yamuga basa yung kayo nasuna pero karon human atong maong mga pag-antos karon tawa na di na mapiksag yamog di ba rasa na siya sige lang kita pailom padayon kay ang kasakit maunay mo hatag og tinuod nga kalipay ang atong kamatayon uban sa Ginoo og pagsunod sa Ginoo mao sad nay maghatag nato og tinuod nga kinabuhi manindog ta.